Pipila sa atong kaigsuunang lumad sa Davao del Sur ang nakabenepisyo sa libreng skills training program. Ani ang detalye. Karong pandemya, usa sa naapektuhan ang atong mga kaigsuunang lumad tungod maglisod na sila og biyahe sa ilang mga produktong pananom. Busa sa inisyatibo sa TESDA, PESO ug kapulisan sa Davao del Sur, ilang gibansay ang mga lumad sa probinsya og libreng skills training. Gipangagayon karon nga community-based skills training, no? Adunay mga nagkadaiyang mga technical skills. 15 ka adlaw nga mag-community-based training ang mga partisipante sa gipili nilang course sama sa dressmaking, food processing, welding ug driving. Dalawang business mo diri sa barangay para ipapil sa katawhan sa mga recipients nga wala sa gibiyan sa gobyerno. Nang hinaot ang nagmugna sa mong programa nga magamit kini sa mga lumad alang sa ilang panginabuhian. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.